Good. Sige na Miki basa. Magutan mi kuan guys, bago. Na bago. Ug taong Usap. kaning taong naren skilid among kuha. Gigadin na na. Amon ning utanon kay Abdus, sige kaon og karni. Awas sa kami ko na. Nga pa ni daghang karni biyang sudaan. Kuan nga na. Tamban. Subak ka. Abdus sing karni. Napaganis rip na ino. Nadang kalitaw ko na. Unsaon man na nay? Pangatag lang man nas Ya, mga silingan. uy kay pati na ba. Nakiramdam rin rito niya. Sa kabe? Magutan. Di magaway ha, di magaway. Hi guys, masyong gabi May daris kusina kay magutan. A few moments later. Hi guys, masyong buntang ninyong tanan. Sa dyan minamata kay malik na pod Cebu karon. Dari man minagigdaan nila ka mananghilin. Hira tos bahay pulibok. Litos bahay. Mga okra ni nanay oh. Ikaw sebenarnya ambil. Ini hugasan eh. Ano hugas eh? Klapok niya po na. Yan ang hugas yung hugas ka pa. Naglanggam nila nanay nga para mong sabahas sa juman kadyo nagsigig saba. Nagilang langgam. Kabang, ang kabang na buutan oh. Wala ka kabang aran naman nimong tambor ka kabang. Mag-diet ka ha. Kabang. Ha? Mag-diet ikaw ha. Kaya na ikong katambor kalaka. Oh? Buutan ka dyan ng iroa guys. Kaya man mina to. Hindi. Ang sidyo ka dyan namata ni Manang kaya nagsuman na. Kuha na, gisuroy na. Ang isang suman. Hindi nagdingan pa gadyo ka ng kulo. Damay suroy gapon ng kulo. Tag 30 ay 30 ang isa. Ang palit, doha ka buok sa sinta. Nagdingan ng Manang lami araba kay kanang hinog na. Nga guys, mamanikuan guys, kulo. Lami. Diya, nagdingan mas Manang. Lagi diyang suman. Mo pa dyan may gibinlan og suman nang imo pa nagipapil og suroy. Karong daghan to masuroy. Na guys, arang kahumot ang kulo. Mingaw pa magbahay. Good morning, Nay. Mao nagahong brother. Lamig sa ano? Rabi, kanang utang ang sudan biyo? Utang, sudan. Wala. Maglungag pa si nanay, oy. Mukha ulo ko siya.
Alarang kabuutan si Undoy sa Jukajo ng Musinero. Na may kanon si Mananggod. May kanon. Ang kapag da dito. Buutan ka juga mong kusinero, oh. Magansa ka, Doy. Kulag mo, lami mo na sa kulag munggos ng kuwan. Pata. Muapit pa may lati mo ni ka. Balik na po Mexibo. Nakamuron, magani mo na mo. Las 12. Habo magsundang. Si Tibers natog pa. Hi guys, manamig pamahaw. Lamig amang sudan kay nilaw oy. Nja, manglako na pidmi karon. Balik na mi Cebu. Lamig kadjog buwad nga sinugbag iparisa no kuan guys. Nilaw oy nga hutan. Yan, muli na mi yan. Sa tiyali gapis lang mo, luoy laman. Manguli na mig Cebu. Manamig pamahaw, busog na. Bud-bud di manang. Ano na yung mata? Nay, muli na minay. Muli pamikon balin siya. Mingawan na po kong nanay guys. Nami, kasi ipon, gwapa gihapon. Gwapa mi guys, no? Ako may dyan juniora. Ras miglawan. Muli na po mi na basig December po na po din ang birthday ni mo. Mabay nay, ngawan na po ko ni. Di naturo ko sa balin siya magkartunis. Manguli na mi. Karang admit na, hindi man igat pagkaroon gabi at Muli na mi te, babay te. Hindi ka pwede mo case kay nagkulang ng cellphone. Ano man na? Ano ka maglisod? Hindi ko din mo sa clinic makasuot mo ka. mo. Day, muli na mi day. Ano ka Jim? Pag-diet. Naturo mi sa balin siya. Lagi mag-diet na lagi ko. Karon na nang nakaa. Ay, SKM. Ano ba kuya? Ha? Tay! Putay! Hinihintay mo. Biyahe na mi tay. Nangis tatay. Namahaw na mi. Namahaw na lagi mi dari karon mi nilawing. Bago. Ikaw. Dali na patanong ko. Nakakatulong dito. Ikaw, hindi mo rin nalawa. Nasa itong oras sa alumni, nga po dari. Nas dosi. Mukhang kin-kin. Hindi na kayo lagi na. Katong nga ni sa admit na. Oh, mapit mi lati. Ha? Nasa ramas ko inilong. Ha? Kisa may nagdadid to. Ha? Gabriel na. Kisa nga bantay. Hindi nagka-process na admit. Process ng papel nga admit. Ako na lagi. Mag-process mo din ng papel dito nag-admit. Kaya ikuha mo ng imungan. Kaya admitting naman. Ha? Tara. Nakainit na. Ito na mitay. Kay Bye-bye. basig December po na pod. Bye tay. Palarin na po tayo budget. Makauli na pod. Bye nay. Bye. Wapay gina amping mo sa pagkahe. Amping. Amping. Bibuhon. Aliwaros. Ah. Anto namin ang Ayan, ito namin. Hindi laman ka, register bitaw. Lalala. Uli hay man. Ako mabota, wato ko sa inyo. Nagka-December. Ha? Gusto nga ni Mari ni Mama Dre magsuroy. Ako inan kaya ba kaya mo mag-tricycle? Wala mo tali sa tricycle naman. Bo na ti Gina, na si Gina sunod atong pagplanuhan. Kuyog bo sa ti Gina. Wala na ba sa kabalik diri biya? Mabaylong. Kuyog kuno siya mag motor sila kuyog to iyang uyab-uyab. Ha?
Wala pa, nay uyab ra. Niya pa ah. Uy, minyo ay uyab-uyab lang. Kaya wala ko na problema. Timana jadi jam pagumangkeun. Ha? Timana na kaya tanggaon na matiguan na. Nan kagid banday. Loh. Ihatag na na. Ayaw. Iyo pa mao jon, Namaw na me. Ano mao na eh? Namaw may sinugbang pot-pot og tungkon dito. Otan. Og naway litson dito god. Ni ko ra kong panit. Adto na me. Pohon na pod. Pohon. Damlag. Oy. Ato na mi. Mapit pa may kajot ila ka ate Monica. Wala di na takapas alas 6 among apso na barko. Oh, hapon ba? Traday. Tay. Kan tatay gwapo, ora ko niliwat dani. Wako bunawan. Yung taskiga po. Tigdidin ko nung may Pero ko na kunita, Nagkapili. Mag-jacket lagi ko na may jacket. Tara na. Ha? Ang bill. Hindi, madik sarap. Palis ako may. Wala sin. Lagi. Liwari si Junjun Jed. Mau na bang viewers sa mukan. Sama pa nila, sama. Kaya liwaros man. Mangayon ka na. Pilay na bill day ninyo. Ha? Libre naman ko no kay Conman. Vlogger man, iamo lang ko na i-promote yung balay. Ano yung mawalki? Kaya John, di ka matiguan dali. John, di ka matiguan dali. Amayan Wa ta. mo wa kontak si nanay. Ha, gini susan pa. Asa oras katubang ni mo gabi gihatod dito. Ko. Bisusan mabila kay hinduan man tinai. Noy lamas along. Sama nalong di pa naman ko. Sabitan, tiba. Ako no mo gayag dai. Sipon-sipon nga na, kaya mo sipon nun. Bawa naman ko kay CTC naman ko. Ikaw? Kisa may mga to sa isa. Kaya sa lagi mo ko takit ka bukila ako kinanta mga tumang ko ano pa. Saka pa na ko na. Anto na mi tay. Oh, sige. Nay. Ang pring. Hindi pa tayo para daghang ay Wala. Nagkasablay dyan. Kalingaw pa ka, John? ha? Kalingaw pa. Kawa sa problema tayo ba? Di ka matiguan. Oo, bes. Bitaw. Ay, wala ka. Pwede. Kapoy. Kapoy. Sakit sa baligkawang. Kuwan. Lamok na masakit. Biyahe na mo tagbilaran pa doong dani kay tulo ka oras man siguro. Diyan nagkabutas. Inagabot dito sa Cebu, kare jud tra mga isa ka oras. Wala sa kadlaw. Lang dito day. Cebu ba? Laang. Diyan ka sa dyan kay hadok mo ba? Nako na. Ato na mi. Sakay na sa dyan na. Sakay na. Sakay. Per, bye-bye. Sakay na. Hi guys. Adong kami uli. Mapit nila ka ati floor sa Kuan, Valencia. Diyan na nami sa Kuan guys, Duwero. Nandiyan kalasay sa gambang sakay sa barko, padong Cebu. Hi guys, nanami dari sa Valencia. Ila ate Flor de Lisa. Dili barang. Dili gawas. Mubalik naman mi. Kaabot na gadyo po guys dari. Uy hala, parang kanilas mangga. Ayaw dun na ikapakay na. Saman. Na, balik na ba nagkuan na? Hi na. Na. Nanabakas ang vlog na. Darami-dari muna. Naghukas ko sang jacket mo. Narabak ko jatig. Boksingiro. Itong pisto eh. Nindot og pisto no kay Prisco. Prisco. Nindot eh. Nindot tignay rooftop eh. Na, bitaw na. Try ni kabuntag wa kapi-kapi ay nako kay sarap. Ano sa gulo ko ulit? Ano na tayo? Mais. Sa iro. Na sila iro na nindot to. Kawakuan. Ana buot
Kaya na, oy. Hindi problema. Buti pa, eat na. Ganang alaga, Bradri. Uy, di ba? Uy. Aray! Basta ba? Di mo kuha na, di na si Susan mo. Puti mo maldito, dili ang kanan. Kapag gamay na nandito. Etoy. Hawan. Tang buros do ha. Unsa man ni dire swimming pool? Magkasarap dito ko kayo nagtukin sa majin. Sa to ba na kadako. Sa bukton. Ko na so ko na tapos kisa majin na. Kisa majin na siya ha. Sa paglipay dito magilong ko lang si Zizi man di ay. Nagpali ko sa pa daglikod. Ito na ko ay wala ila. Ti magimong swimming pool dire te. Ha? Ah, dire tambakan gyapon na. Kani libilan. Nga pero naman kadyo kung dako ati. Ano naman ang dako man. Hoy! Hawa be? Dix cruise no. Ito may mukha ko kayo dito sa ba? Di mo kaunti oy. Nangawan naman. Nangawan mo dito? Ikan. Unang may kahit dadan isunod na naman nagka December puhon. Dili nanay. Nanay. Basta ka mo kaari ka para ka. Ito sa amin ni ate guys sa biglang tuwan. Ang building. Kani building 1 ni. Oo, ilusutan na rin tikas. Ha? Kani mo yung kwarto ni. Kare siya. Pindutog ko ano. Pindut no. Kare siya. Kare rin sa kwarto. Siya rin sa kwarto na padani. Kwarto ngimi ni. Ba ninduta. Salamin dapat maron makita in ka. Oh. Astan kaning ko ah. Kana siya rin sa gamay. Dali dali ko tali don. Dadali. Dapat ko don ni. Ayo pagilid di oy. Ako rin nagdalay day. Dat nindot ibutangan stainless gyud. Dili sa dako kay property pero nindot kayo pagkakuan plano. Naani kuan na ay architect. Kwarto gyapon na si Arga Ha? nani. Plano ra nimo? Kwarto gyapon ni. Gidrawing ra? Jakare kan mo nilang kananan gani. Sa diri sa taas. Jakare kwarto po na si Arga sa. Ay, magkuan din mo kuan borders te. Pangan man ya pangan. Bagan ginitan. Sa silong upat puto ka hilira. Ngana na no. Jagagdan putang na no. Ari hagdan dia. Adto dito padulong. Lain po ni lain sa lain of Ah, lain siya kagyan dapat. importante pero lain sa talag to. Jang taas ko no. Partihanan. Nindot yun na rooftop. Bisag ako og tagaan ko basta nindot yun na rooftop ang balay kay Kaya katong taas rooftop to. para og may mga occasion dili ta ba lawgaw kay sa ubos sa taas. Okay, sama. Kuan ba? Yan kaya siya ambience. Lubog ang dagat ron no. Basta baod siguro. Na kay daan na daik diri sa naguba sa Sa gobyerno ko na. government. Lamig hangin. Nami dari sa kuan guys, ibabaw sa building nila ni ate. Diyan ni baligja ko no pud ni. Baligja ko no ni guys 1.8. Kani mo. Agkatong sa motobangan. Lami ra ba jud view kay kuan? At bangka jud dagat, pwede siya tukuran og kanang kuan ba? Kanang mga parintahan ba? Diyan guys, ato na mi guys, biyahe na pod mi dyan. Nagkarsunis na ko. Kaya nang inita ganiha dito sa Lisya Padong Darig. Ako alamang ko ka short. Pili pa man kadyo ko. Lagi mag-jacket do ah. Maraming duha. O silang bago mo pilas ng adlaw. Lami mga sapatos ni. Sapatos may nakadaran. Pero nindot. Diyan, salamat kadyo ti ha. Salamat po day. Salamat kadyo. Sige, salamat. Salamat. Padayon. Oh, sige tagyagat. Mingaw man siya. Bye. Amping mo ha. Salamat kadyo ninjo. Hala. Hala padak pasa pa. Hala ning dagan naman. Magiro ning dagan. Patay la Julia maniud to hatong gina Julia to ta maniud to. Hi guys, biyahe na pud mi guys padong sa Maripook. At tumihila ka Mama Julie maniud to. Eh medyo man dito kay daw naman to dito sa
Kananay Pier. Para nang kainit guys, nimbukad nag-init. Alas 10 naman. Siguro maabot pa bida to ila ka Mama Julie, mga sakto-sakto siguro po tin paniud na. Ibuhok na mi guys. Tukad na mi dari ila ka Mama Julie. Bahay ni Mama Julie, cute ijang bahay. Bahay ni ijang na cute. Diyan na mi guys, sabot na mi. Sabot na mi si Jang. Ha? Wa. Wa pa mi mawan yan dyan, mawan na namin. Ambot na mi si Jang bay na cute. Ano siya ito, ginangumbati si Jang negosyo yung taon, garo makasapi. Santikira, 200 kasuman og isa ka bilaong na nga biko. Parang taluoy. Wow, kalami na sila ang sala. Ano mo dali ka pa sa sila? Kita. Wa gali pa isud anjol. Nakalingkod na dyan si Jang Sopa. Inatag. Inatag na din. Narang kahumok. Natag intaw ni sa atong viewers. Salamat ka, so God bless sa naghatag dani. Thank you so much, so God bless you sa naghatag dani sa Sopa ni Mama Julie. Kaya gilahang bay kay nalami na. Napay buwak presko ni. Hawabi kong presko. Ay suman din sobra sang di din. Ha? Sobra sa kanang Mamadyo kay makatilaw ko sa dani si Muang Suman. ang suman nga kuan. Parang lamia gilahang dining seat. No, ako. Thank you so much. So God bless sa naghatag dani silahang dining seat. Karang lamia da nakalingkod ako noon dari. Nakakaon ako dani silahang lamisa. Bitaw, bitaw nang lipaja kay nakalingkod ko dani. Oh. Nagtransfer lagi mo ang baite aran ng lamia. Oy, arang lamia ka jud kapajas. Saan ba mo mga rin? Lamia ka jud kapajas, ada pa kasi suman arang lamia. Suman. Yung ka dili tamis. Ha? Yung ka dili tamis. Tabang. Ingon ko. Tamis manggod. Tamis na eh. Tamis day. Halak ka. Ang girik ko sila bakit tawag ang dala tamis. Abi, baliktad, Akilawi ko, baliktad ba ni jagi jara bang tamis kay. Tilawi lagi, di mo to walhon jud ka. Di tamis parat-parat. Ngana lagi parat-parat sa tamis-tamis. Lahi mo jud tamis naman murag biko. Lahi mo gutong pinatamis kay pinabiko man to. Nalami lagi mo ang baite. Manong gasto na din. Wala na si Ma'am Pimya. Nagkajid kajong salamat sa mga mabuting puso. Hi guys, dan nagkajid Miss Bay ni Mama Julie. Jaga mo ang naong grabing kahagard. Kay grabing kainit. Taga mo ang Gikural na lagi di adol. Nagandam na sa Mama Julie. Gamang paniud to kay maniud to may. Kana di ba? Maniud to sa mi guys. Hi guys, nakapahuway mi dali gamay. Nakaidlip ko. Kapadong na pala yung lakaw. Dahil si Mama Julie. Nanginsik na nga tug. May kasi Mama Julie. Wapod si Jay to. Kay naning kakay. Buat naman po ko kanto naman po. Di man ganun na ni-order. Nagputos si Jag Suman. Ganda may ko at order. Grasya putos Ginoo. Sis Ginoo. Nga nakasapi. Diya, salamat ka Diyos paniud to ha. Kumanipay ko kong gihapit. Kay mga picture dito sa pagkasal. Garon bisihan na to. Ito kung pangita mo daw ko nimo kay mag picture on tatay. Nagdawa na si tabi-tabi. Wala makalimot. Dahil ako ko magtanong. Hala, wag ko kauban sa ilang mga picture. Isaman ko. Di kay gisu. Busy man ka. Sugo po ko ito. Paktoy ito may mga gamit-gamit. Na busy man ta. Na maginahinay nami. Magkita-kita na punta Cebu. Sa sunod na po, December, uli mo. Oh, puhon-puhon. Nag-birthday na Mother po dyan dyan. December dyan, birthday mother. Masige mo na po kung gupdo, napla ko.
Birthday ng nanay. Birthday nanay. Nandiyan makita-kita na pata si Bu guys. Hinahinay na po mi. Salamat ka, Joti ha. Lagi. Bye-bye. Bye. Buka ko din. Dabam, ganit pa singot. Butan na Bye na. humangod. Butag. Salamat ka alis imong pag-agi. Butag, way sapot. Jakuan. Mojud. Kita masuntan ng may sapot buang. Buang. Basta saputon, masud, buang gud. Wala na nabili no. Yan na sa baon. Amping mo dun son. Bye-bye. Bye, amping. Bye. Bye. Kita na pagkasunod. Salamat ha. Atos bye ba? Opo na. Bye-bye. Hinahinay na mi. At kita-kita na.